Igsoon, timan inyo ni kanunay hanga, remain humble. Kung unsa may naabot ninyo karon sa kinabuhi, nakabot na ninyo inyong mga pangandoy, natuman na ninyo iyong tanang gusto. Always remember, nga maski gamay ana ha, dili na makaluwas o makatabang para sa imong kaluwasan. Kung dili ka ng tanan, dayan-dayan lamang nga malingaw, malipay ang imong kinabuhi, ang imong mga mata kung unsa imong nakita. Tagaan pagyapon na tuglo na og panahon ang Ginoo. Nganuman, daghang mga tawo karon nga buutan kugihan ning kamot, success nga pagkatao, pero dili success pagdating sa kalag. Busy in life, no time for God, di nakaampo kay busy na. Success, no time for God, di nakasimba kay agi sa dahan sa kwarta, gasuroy-suroy na lang. Success, no time for God, dili ka antigo maluoy sa uban kay lagi taas na siya karon. Always remember igsuon nga ang tanan nga naa nato biyaan ug talikda nato puhon kay ang kalibutan temporary lamang. Ug ayaw biya kalimot ha nga naay life after death. Okay ra nga mag-enjoy tanin yuta. Basta siguro nato ang atong paglipay-lipay dili lipay nga pagpakasala aron dili ta malaot puhon. Lami nang maglipay-lipay ta pero subay pagyapon sa kabubuton sa Dios. Labaw nang dili kita malimot sa Ginoo. Kay kung ikaw nga tawo karon, success lagi ka. Pero di man gani ka magampo. Siguro magampo lang ka kung ginahan pa or baka magampo ka sa mga panahon lang nga crisis time or nanay mga problema. Pero sa naa ka pa ang kinabuhi, puros kalibutanon lamang. Isuon ay jud kalimot balik-balikon jud na nako nga naa gyud tay lawas ug kalag. Kay kung puro lang ta lawas, sige, maningkamot na lang tantanan ning yuta. Kay lawas ra, pero naaman tay kalag nga tagaan natong pagtagad. Ug kining kalag nato ang pagkaon ani mao ni ang pagampo, ang pagkaon ani ang pagpangaypasalo sa atong mga sala, ang pagmatarong, ang paglikay sa kinabuhing sala, ang paghato og panahon sa buhat nga pangginoo. Pagkaon na sa atong kalag, ang atong gihimo nga may relasyon sa atong isikataw, pagkaon na sa atong kalag ug tagaan natong pagtagad. Ayaw kalimot igsuon ha. Lawas ug kalag kita, dili lang kay lawas lang kuto. God bless igsuon.